everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Gusto ko nga mahimamat ang imong inahan. Unsa? Kuhaa ang imong inahan sa Cebu ug dad-ah dinhi. Unsa? Akong gasto tanan. Ako lang ang tawagan si Mama na ring, sir. Kung makalugar ba siya? Igna lang siya nga mubakasyon lang sa dinhi sa bahay ug pila ka adlaw. Sige, sir. Ako ingnon sa Mama. Abi mo, mura og nahibalik dinhi si Silis pinaagi nimo Helena. Sir, doon naman yung mga tao nga paparihas og bayhon pero dili kadugo. Nahibaw ko. Doon naman gani naaan sa pagpatay tungod kay parihas lang og na. Oo, bitaw. Pero nagpasalamat ko nga ikaw ang nahimo kong nurse. Ha? Hain man yun karon si Silis. Ayaw ka bala ka, sir. Nagsige maghapon ko og search sa ihangan sa Facebook. Salamat. Mahimo magdadong ko nimo sa bahay sa katabang. Ha? Julia, ay palabis pag-inom. Basig mo patuyang lang kag tabi niya. Mo inom lang ko gamay. Kay wa ko malipay sa nahitabo karon. Mura man noon og nabalik si Celis ining bayan. Pinaagi ni Helena. Kalma lang. Masulbad lagi ding atong problema karon. Kumusta naman ang pagpangita nimo kang Celis? Paabot lang ko sa tawag sa ko amigo. May mga koneksyon siya sa mga presuhan sa Cebu. Kinahanglan dili gyud makit-an ni Alejandro si Celis. O lagi, di sila makakita pa usap. Kana ang ipaniguro ko. Kung mahibaw na nimo kunain si Celis, nahibaw ka na sa imong buhaton. Wala problema. Ako mismo ang moplano sa tanan. Aron mahanaw sa dayon si Silis. Limpyo naman ay kaayo ang gawas sa bahay sa mga katabang. Amo lang gilimpyuhan ni Lando, sir. Manghunong una ta. Naibaw ka ba? Nga ang ubang mga tanom din sa gawas sa bahay sa mga katabang tinanom ni Silis. Mao ba, sir? Tinanom din sa akong inahan. Mahilig sa tanom si Silis. Ug dali ra siyang mabuhian og tanom. Kung mao, parehas da Amy. Mao ba? Dali rasab kong mabuhian og tanom, sir. Mata di Mama, doon ako'y green thumb. Pero ang labing paborito niya ang mga puting rosas nga naglinya niyang dapita sa kilid sa bahay. Pero, nganong wa na may mga rosas diha? Gipang ibot ni Julia. Nganong iya masang kipang ibot? Dili siya ganahan og mga puti nga rosas. Aw, dili gyud mahilig og buwak si Julia. Lahi siya ni Silis. Ngano nang asawa magid ka na, Ma'am Julia, Sir Alejandro? Sa dihang na disgrasya ko, siya ang miatiman nako. Misalti na ka nako, sir. Ug tungod kay na disgrasya ko, nagsalig na lang ko niya. Siya ang miatiman nako. Ug hangtod nga Nga unsa, sir? sa dihang maayo na ko sa akong pagkadisgrasya, nakat-on ko sa pag-inom. Hangtod nga natintal ko ni Julia. Unsa? Mimabdo si Julia. Ug mao na kana si Sien. Napugos ko sa pagpakasal ni Julia sa diyang mimabdo siya. Kay kung dili ko magpakasal niya, iyang ipakuha si Sien. Unsa? Si Sien ang hinungdan nga nung naminyo ko kang Julia. Ikaduha,
Wa ko sa maayong panghuna-huna ni atong panahona tungod kay wa na si Celis. Sige na. Manood na ta sa bahay. Sige, sir. Pero, unsa may tanaw ni mo diya sa bahay sa mga katabang, sir? Ang kwarto ni Celis. Ahay. Manang, hain man si Alejandro o Helena. Nawa man sa sud sa bahay. Ay ambot ma'am. Busy ba ako diri? Lakaw pangita. Nganong ako may papangitaon ni mo, ma'am. Tunta! Ano may baw ko kunain sila? Kung ako nang makitaan, unsa may akong buhaton, ako silang sultihan nga nangita kanila. Dili. Imo lang kong sultihan kung hain sila. O saan? Magmarites na di ay ko? Oh, sige na. Lakaw na. Pangitaan na sila manang. O kung imo makitaan, mubalik ka na ako ha. Aron mo report. Yes, madam. Akong bonus unya, dam, ha? Hoy! Sakba. Ayaw pag una-una gisgot ng bonus. Pabili ba una ko sa imong trabaho? Kunwari ka pabor na ako, dako kag bonus. Sige, lakaw na. Oo, madam. Kinahanglang maputol ang kasuod ni Alejandro kang Helena. Ako nang abihin ang kwarto ni Celis, sir. Oh. Limpyo rin kaayo kining baya. Kung wa ko'y lingaw, mo ni akong buhaton. Manglimpyo din ni sa bais katabang. Nana, sir? Abin ang kwarto ni Celis. Oh. Sir Alejandro? Musod ka? Padayon sa pagbarog diha, Helena. Ha? Nga naman, Sir Alejandro. Ay naunsa man ni si Madam Julia. Oy. Himuon man hinon kong tigpaniid. Pabayron man yun ni nako siya ining laing trabaho ngayong gisugo nako ba? Asa man ka, nang? Ay kagang oy, naunsa ka bang muto nga ka madlag kalit? Ay, mukalit ka magawas das mangit-ngit nga dapet. Asa lagi ka? Gisugo ko sa kong mata nga maniid ni Sir Alejandro Gilina. Unya, nganong paingon mo kasabay sa mga katabang? Ay ang alang, nasuhid naman akong tanang suok ning bahay. Wa man sila dito. Ug nagtuo ka nga, tuwa sila dito. Oo. Gusto ka? Tuwa sila si Sir Alejandro ug Helena sa bahay sa mga katabang. Pero di sila mahimong disturbohon. Unsa? Ngano man? Ilang giablihan ang kwarto ni Silis. Unsa? Sir? Mitutok manggod ka na ako. Naa sa imong luyo ang giframe nga hulagway ni Silis. Oo. Kanang ako ning gibutan sa bongbong aron. Kung doon mo apli, makita dayon ni. Kahibaw ka ba? Puparihas gimo og bayhon, ingon man. Mata ug bakbak ni Silis. Ha? Nabuhi gid si Silis ining baya. Sir Alejandro? Ayaw gid pasudla si Julia ining kwartuha. Oo, sir. Gilimpyuhan ba nimo ang kwarto? Oo, sir. Pasaylo ako nga misupa ko sa mong giingon nga dili tandugon ang mga butang ining kwarto, ha? Kay gusto ko nga limpyo kini nga makita ni Celes inig balik niya. Okay lang. Mas maayo nga limpyo kining kwartuha kung mabalik na si Silis. Mahimo bag. Mugawas ka una. Ha? Gusto ko na kong mag-inusara din sa kwarto ni Silis. Unsa? Gusto kong maging upa ni Silis. Bisan sa huna-huna lang, Helena. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.